Usa ka kalasag alang sa depensa. Efeso Kapitulo 6 versikulo 16. Ug dugang sa tanan, dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo, nga pinaagi niini arang kamo makapalong sa tanang mga nagdilaab nga odyong sa dautan. Si Satanas nagbantay sa iyang kahigayunan sa pag-ilog sa bililhong mga grasya sa diha nga kita wala mabantayi. Ug kita adunay usa ka grabe nga pakigbugno sa mga gahom sa kangitngit aron sa pagpabilin kanila o sa pag-angkon pag-usab sa usa ka langitnong grasya kung tungod sa kakulang sa pagkamabinantayon mawala kini. Apan pribilehiyo sa mga Kristohanon ang pag-angkon og kusog gikan sa Dios sa paghupot sa matag bililhong gasa, ang mainiton ug epektibo nga pag-ampo pagatagdon sa langit. Sa diha ngang mga alagad ni Kristo mukuha sa kalasag sa pagtuo alang sa ilang depensa, ug ang espada sa espiritu alang sa gubat adunay katalagman sa kampo sa kaaway. Taliwala sa mga litag diin ang tanan na butiyag, nagkinahanglan sila og lig-on og kasaligan nga mga depensa nga ilang saligan. Daghan niining dunot nga kapanahunan adunay gamay kaayo nga supply sa grasya sa Dios, nga sa daghang mga higayon ang ilang depensa naguba sa unang pag-atake, ug ang mabangis nga mga panulay nagdala kanila nga mga binihag. Ang taming sa grasya makapreserbar sa tanan nga wala mabuntog sa mga panulay sa kaaway, bisan pa gilibutan sa labing makadaot nga mga impluwensya. Pinaagi sa malig-on nga prinsipyo ug dili matarog nga pagsalig sa Dios ang ilang hiyas ug kahalangdon sa kinaiya mahimong mudan-ag, ug bisan pa nga gilibutan sa dautan walay mantsa nga kinahanglan nga ibilin sa ilang kaligdong ug integridad. Ang buhat sa pagbuntog sa dautan pagabuhaton pinaagi sa pagtuo. Kadtong moadto sa natad sa panggubatan, makakita nga kinahanglan nilang isulob ang tibuok hinagiban sa Dios. Ang taming sa pagtuo mao ang ilang depensa ug makapahimo kanila nga labaw pa sa mga mananaog. Wala nay laing magamit gawas niini, pagtuo sa Ginoo sa mga panon ug pagtuman sa iyang mga sugo. Ang dakong mga kasundaluhan nga gisangkapan sa tanang uban pang pasilidad walay kapuslanan sa katapusang dakong panagsangka. Kun walay pagtuo, ang panon sa anghel dili makatabang. Ang buhi nga pagtuo lamang ang makahimo kanila nga dili mabuntog ug makapahimo kanila sa pagbarog sa dautan nga adlaw, nga malig-on, dili matarog, nga nagkupot sa sinugdanan sa ilang pagsalig nga malig-on hangtod sa katapusan.